Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanim. Atong padayon nga iampo din hinining santos nga misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Padayon untang magpanday sa kahiusa ang atong mga leaders ug ang ato sa mga benefactors and donors, hatagan unta kanunay sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, andama ug liguna ang among mga kasing-kasing aron inig-abot ni Kristo nga imong anak, makaplagan kami niyang takos nga mutambong sa bangkete sa kinabuhing dayon ug mukaon sa langitnong kalanon nga ihatag niya kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Og niining bukira, himuon sa Ginoo ang labing gamhanan, alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon, og labing maayong bino. Og langkato niya ang panganod sa kagulanan, nga nagpandong sa kanasuran. Wagtangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan, mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlawa, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot. Maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo, apan tunob-tunuban ang Moab, ingon sa uhot, nga tunob-tunuban, diha sa hugaw sa mananap. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa mga lunhaw nga sibsibanan,
iya akong gipapahulay. Sa tampi sa malinawng tubig, iya akong gidala. Iyang gilipay ang akong kalag. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, iya akong gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iya nga ngalan. Bisan maglakaw ako sa walog sa kangit-ngitan, wala ako'y kahadlukan nga daotan. Kay anaaman ikaw sa akong kiliran, sa imong sungkod ug imong baston, imo akong gihatagan og kaisog. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, imo akong gikyaran ug kalanon sa akong atubangan. Samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway, imong gidihugan og lana ang akong ulo. Nagaawas na gayud ang akong imnanan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at kataruhan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kaning Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita og misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod og milingkod didto. Og may dakong panon sa mga tao nga miduol kaniya, nga nagdala sa mga bakol, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang, o uban pang mga masakiton nga ilang gibutang sa tiilan ni Jesus, og sila giayo niya. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga lulid nangaayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakakita, o gidaig nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan niya, naluoy ako niining mga tawhana kay tulo na karon kaadlaw nga sila nakig-uban kanako ug wala na sila'y makaon. Dili ko buot nga papulion ko sila nga walay kaon
kay tingali unyag panguyapan sila sa ilang pagpamauli. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man kita makakitag igong pagkaon dinhi niining dapita nga awaaw aron ipakaon niining mga tawhana. Pila ba kapan ang anaa kaninyo? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, 7 kapan og may pipila kagagmayng isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta, unya gikuha niya ang 7 kapan og ang isda og nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini o gihatag ngadto sa mga tinun-an o gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao og nangaon silang tanan og nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an og 7 kabukag nga salin. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nag-ingon ang atong tubag sa Salmo sa to, magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ganahan mong mupuyo sa balay sa Ginoo. Unsa may unang buhaton aron makapuyo tas balay sa Ginoo, kinahanglan mubiya tas atong balay ug mukuyog taniya nga wa nagyoy paghuna-huna sa pagbalik. Una nga kining nikuyog ni Hesus nga nakasinati sa iyang mga milagro, mibiya sa ilang balay, gidala ang mga masakiton, 3 na kaadlaw silang gasigig kuyog ni Hesus nga nakita na gani ni Jesus nga wa na sila'y mga makaon niya, maikog na sa Jesus nga papulion sila kay basin unyag panguyapan sa dalan. Pasabot nakafocus na sila ni Jesus, gusto na gid silang mopuyo kuyog ni Jesus. Ambot pila ka kabuok nato ang dunay kinaiya niini nga kanabang di na ta maghuna-huna nga mukaon pata, din ata maghuna-huna nga mabuhi pata, basta lang yun kuyog tas Ginoo. Mausad ni ang gihulagway ni Propeta Isaías diri sa atong unang pagbasa nga miingon siya, didto ni atong bukid sa Ginoo sa iyang gingharian, maghikay siya glami ang pagkaon niya, magsigi ra gid ta ditog kaon kuyog niya, unya ang atong mga kasakit mawagtang, ang tanan natong mga kaguol mahanaw. Mao ni siya ang hulagway sa tao nga nagsigi og kuyog sa Ginoo. Pero hain man ang balay sa Ginoo samtang ni ata dinhis kalibutan. Hibaw mo hain ang balay sa Ginoo naa sa atong kasing-kasing. So kung moingon ta nga magpuyo ko sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa akong kinabuhi, pasabot ang Ginoo akong papuyon sa akong kasing-kasing. Dili nako mabalaka bahin anang pagkaon, bahin anang kwarta, bahin anang mga kaayuhan, kay ang importante ang Ginoo nagpuyo nato. Kung ayuhon ta niya sa atong sakit, maayo ra gyud ta. Kung iya sadtang sulbaron ang atong mga problema, masulbad ra gyud na. Kung wa tay pagkaon, kung iya tang pakanon, makakaon ra gyud ta. Mga na sa atong kasinatian dinhi sa atong parokya ug bisan sa inyong mga kasinatian, dinagko o ginagmay, nagtubod ang atong grasya sa dihang nisugod ta pagsunod sa Ginoo. Ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo o ang kasing-kasing napuy-an sa Ginoo, wa gyud problema bahin aning mga butang sa kalibutan. Di sila maproblema sa pagkaon, di sila maproblema sa mga sakit,
di sad sila maproblema bisan gani sa kamatayon. Mao na ang kinabuhi sa mga santos nga nagpuyo gyud sa subay kinabuhi sa Ginoo, wa gyoy problema. Gilingi ay mong tupad ning nanaa pa karoy problema. Nya moingon gani daghan wa pa na magpuyo ang Ginoo diha niya. Kay bisan ang problema basta kuyog nato ang Ginoo mahimong grasya. Tanawa dire. Problema kay sila kay ang mga tao mga 4,000 unya ang ilang pagkaon 7 ra kapan purting problemaha. Pero sa dihang ilan ning gisurrender sa Ginoo unsay nahitabo nabusog silang tanan nakasubra pagyod og 7 kabukag. Purting daghan na sobra kuyog mang Ginoo. Muna kinisang ato din bitaw mga project nga sige tag baligyag slots wa pagyud mahitabo nga namaligya tag slots nga atong gipanghatag ngadto sa mga kabos nga na short ta. Doon naman sa tayo mga slots nga atong gihunong wa mahurot og kahalin pero pag sumpay sad nato nadayon gyud kahuman ang atong mga projects. Karon lang pila na atong halin sa atong aris atas SBF DAG. Ni uminto na sad ni abot ng atong halin og 2,128 ka slots na apay 57,872 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Anya atong pagpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya mag-uol ta ni nga 57,000 pa man dili ta mag-uuloy. Sige lagi tag pamaligya. Nyag pahunongon sa dis Ginoo, mayong Ginoo, hunongan na pader. Hunongon lang sa nato. Kay iya raman sa nang sumpayan og lain nga pamaagi or laing grasya. Pero mayingon sang Ginoo ni, ako ning tandugon ang mga kasing-kasing sa mga parishioner ni Padresiano online o territorial haron mahurot dayon ni. Mahibong lang mo, mahurot ra sa dayon ni kahalin, iyag yung pagbuot. Sa ato sang sitiyo, sa atong ipamaligya nga slots para sa pag-ayo sa mga balay nga atong gustong ayuhon, mga 140 ni kabalay atong ayuhonon, na nasa tayhalin nga 52,368 ka slots, na analay 11,632 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Kutobra ni karong December 25 basin pag mahurot na ni kay mura mag daghan-daghan naman ang nahalin. So ato na sang pakpakan ang nakapalit ni ini. Salamat kayo ha. Karon ato ning isangyaw ngadto sa uban nga ang Ginoo mao'y atong sundon, mo'y atong kuyugan aron ang tanan sa atong kinabuhi mahimog yung abunda, way problema ug naagyod kanunay ang kalinaw ug kalipay. Mao bitaw sa pamilya kun ang ginikanan ang kasing-kasing gipuy-ag Ginoo, mutakod ra nas inyong mga anak. Pero magsigi gani mo giyaw-yaw, sige mo giyaw-yaw, gipuy-an na mo direk demonyo, mutakod sa nas inyong mga anak. Dinhi sad sa atong mga katilingban bisan dinhi simbahan ug ang atong mga kasing-kasing gipuy-ag Ginoo, mutakod sa dis atong mga parishioners. Pero kung dili gani, mutakod sad ang yawanon ngadtos uban. So atong iyampo kini karong panghitabo nga murag makalilisang na kaayo, linog didto sa Surigao, linog dapit sa Davao, linog gubat, kamatay. Mahadlok ba yata kung ato yung tawhanon nga hunahuna. Pero kung kuyog ang Ginoo din hinato, bisag unsa pa'y mahitabo sa tong palibot, relax ra gid ta. Kaysa katapusan, musulod gid ta sa bukid sa Ginoo, sa gingharian sa Ginoo. Dili ni maoy ato dinhing permanenteng lugar. Sayod ta, nagpanaw ra ta padulong sa permanenteng lugar. Ug samtang nagpanaw ta,
maghinatagay ta, mag-alagaray ta, maghigugmaay ta. Manindog. Mga igsuon, ang Amahan muhatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan, busa malaumon kitang moingon, manggihatagong Dios panalangini kami. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga ang atong mga kaparian padayong mag-amuma kanato sa mga espirituhanong pagkaon nga nanukad sa talad kananan sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno mangitag mga paagi sa pagtubag sa mga gikinahanglan sa atong kabus nga mga kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga sila nga nakasinatig espirituhanong kagutom, makakaplag kang Kristo diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga kita nga nagkatigo, mahigugma kang Hesukristo sa iyang pagtahan, sa iyang kaugalingon, ngadto sa panon sa katawhan, diha sa santos nga Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug malampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang tanang nangamatay makaambit sa kumbira didto sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Makagagahom nga Amahan, gihatagan mo kami sa langit nung pan. Busa, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Unsay higasa mo kanimo, tungkol sa imong kayo. Iluwas mo ako, ikan sa sala, ukalunay imong ipakita sa kayubaway sugod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw Ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila, labi na ang nabiktima sa mga gubat, kalamidad ug mga violence. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod,
San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga sa mga namin, pagdaygon ang imong ngalan, wapot ka namo imong harian, magtuman ang imong pagod, hindi sa yuta, mayon sa sa mga nakasala ka namo, o mo kami itugyan sa mga pagsulay, iluluwa-luwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. kay mo mananging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Kaluyi kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunobos, pinaagi sa imong Dios nong panabang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga abundance or kaabunda nga Dios non. Pasabot dili na kita mabalaka sa tanan natong mga panginahanglan. Ang importante magpuyo ang Ginoo sa balay niya dinhis atong kasing-kasing. So salamat sa gipuyas Ginoo nga nagsigig pamalit sa atong slots. Ang atong SBF DAG para sa paghimos tong kumbinto na apay 57,872 ka slots nga available at 500 pesos per slot. Ang ato sang CTO na apay 11,632 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nga naasad ni siya 30 or 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge. Ang ato sang DSAP na apay 23 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot nga naay 25% interest per annum. Kining tanan atong gibuhat alang sa kalambuan sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang benisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon